Kay balita na mo, naganaog ka mong scatter. Ano, waray tagay? Doon sa mga balita, nagdaog ako ito pare. Kunya kay, naadik man ako. Scatter? Malagi trabaho siya rin. Amon sa nga, padara ka man dito. Kay gani ko mga dinamay, kay ikaw na namon, mainom kay dugay ka na namon marakit ingat to agahang. Inano ka man nga di? Busy lagi mga pare kay. Tanong ako mga lubi, mga kakao, saging. Amo na akong ginambog yan na iyo. Ano man maupahin niya na? Ang vlog lang kita. Oh, timbay. So, kita mo na akong pwede ito pang vlog. Kaya, Katamay ka. pwede ada, kita ka nga nawong. Kita, galaning nga mga nawong. Ano man? Oh, sige. Ya, boss, biyaan na lang ko nimo. Kabialan niyo mo kuan, tawo. Kabalo man ka mag-acting. Ako say, kuha ko na lang naton, pwede na ni. Dugang ka atong grupo ba? Oh, Sige. Ano, tikangan ta na yan ah. sige. Okay, nagkasinabot naman kita. Pwede kita cameraman. Ano ba? Oh, tikang man tanay na eh. Tikangan ta na yun eh. Ako nga yan ni Wendell. Ako nga yan ni Anthony. Ako nga yan ni John. I'm your service. Ako nga yan ni Bagani. Ngayon ni Jirik. Ako nga yan ni Arjo. Kami yan. Lady Ballers!